Yate, gusto mo karon bay? Gusto ka na sa hangin, oy! Tugnaw pa dyan kayo! Kung sa kinahita mo sa kalibutan, bay? Wala siguro nabantayan ang Matrix ba? Yate, kung saan man karon ay? Naglibog na dyan ko ba nga nung hangin kayo? Lamig kayo magpalupad siguro karon og saranggula ba? Kusog siguro kayo malupad ang saranggula karon ba? Kay kusog mo kayo ang hangin. Lamiya maghimo karon og saranggula oy. Maghimo na ko og saranggula be. Hoy, Jiprox! Relax lang kayo ka! Noon sa hindi ka Juyaks. Wala na yung radyo, Dria! Usaon mo ang radyo? Wala na ko nabulad ang battery oy. Ibalita sa mong radyo ba nga naibagyo? Kung niyawan nang ikaw sa balay no, nagdala na akong mga gamit gani, kaya mabakwit ako! Ha? Sure oy? Unya asa man ka mabakwit Juyaks? Dito sa sapa, nagbuhat mo akong balay dito nga likon! Mahuya po ni mo oy. Ngano dito ang kasasapa ang bakwit? May pagula ka ni bakwit. Dito sa sapa, kay safety kayo! Isa rin bantayan ni mo! Bahara! Dili na mo kinahanglan sa mutanaw sa mga kahoy nga natumba! Bitaw po no. Napo di ki gamay ba? Gamay na mauhan. Alangan, Juyak sa guni! Tara, tara! Dito sa sapa, kay safety kayo! Hala, hala! Murag wato na yun si Juyaks na murag tinood na yun eh. Anong nakalimtan po na ako ubulan ang battery sa mo ang radyo eh? Kung nga na magaling, ipuso na taning nilaban, wato na ko! Ay, hala! Anong magdaladala mo ko ni sinina nga? Dapat kaugalingon mo rin safety kay ug naay bagyo dapat safety mo ang kaugalingon. Ibalik na ni Bill. Yate, asa nang tos Juyaks? Juyaks! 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 Oh, you Juyaks! Ulat ako kay mo sabay ta magbakwit sa sapa! Sige, tara! Pero Taysa, na ako nalimtan! Akong kuya nga ate! Ha? Si Romy! Ibilin na to nito kay para paliron to sa hangin! Ah, dili, pwede na! Kaya bisag inato na to! Inato na gitugnaw! Ako itong balikon, kay laban ako to! Hala! Dili, pwede na mo sabay ko ka Juyaks kay ako ka matodog asa makwitanan nga sapa! Kuya ko Juyaks! Loves me, she loves me not. She loves me, she loves me not. Ay, magbagyo na lang. Huwag yapon ko sugtan ni Jiprox. Kano sa pa kaya? Mag-edit the world na? Lah, asa man to si kuya? Si ate, asa man to? She loves me, she... Hala, sige sa man nagpadulong. Hoy Juyaks! Tangaan mo ito araw oh! Tara, tara, atong dulon ta kay atong isip ba? Bisag inanara na yang naw, ingana, gid na! Tara, tara! Hala, si Gino! Hala, Gino! Sige, wag ka pala sa balita! Nagpag ka kaya ba? Sino ka kinikat niya? Ha? Masa na balita? Sunto na kang Gino? Dili, naay bagyo! Bagyong Tino! Ha? Bagyong Tino? Abi pa naman ako bagyong Gino. Gwapo kay siya ay. Yuti! Mabakwit ramon ta ko! Maipit mong gani siguro ko ani ron! Pagdali di kuya, kay bagyong Tino ba ito? Dapat magtinoon jud ka! Ha? Bagyong Tino? Dapat si Jiprox na magtino. Dapat sugtod ako niya. Yuti! May tagmaigo ka sa bagyo may tagkilatan ka! Kaya po ninyo, dali! Mag-inunite ito ninyo! Tara, tara! Dali! Gatag na ng kuya, oy! Ayaw ba kagigili ko kay Grunita kung Jiprox oh? Ay, sa iyo, ay, sa malurong hangin. Wala na kung saan ang mga chuy dra! Kaya magliho kayo, makampo na ta ninyo! Sige, sige. Asa man na sila magkamping? Nagdala-dala pa yung camping sirog bago. Pudong dulon, be. Uy, mga choy, asa mo magkamping? Unsa'y magkamping na rito? Nagbandaw naman yung diri kinaibag yung Tino. Naunsay bagyo. Pataka raman mo. Kung si pataka, nga nakadungog may ko sa radyo na mo! Nanalagi bagyo pero wala ka kabalo asa mo igo. Asa mo na yung mo igo na rito? Tako! Tugay ka ba? Kasi nagbagyo-bagyo na! Nataka ra mo. Sa Visayas man mo igo. Layo magayutan na raman ta sa ubos sa Mindanao. Allah! Wala mo guna ko na uman og paminaw kay kusog kay hangin nga nalubat ang radyo! Atay ka, Juyaks! Mao to, nagpanik na ko! Motos ako sa balayo, di mo na ito tinood! Dili! Ay! Juyaks! Wala ka na naman! Wala tako, Juyaks! Tino! Wala tako! Ah, bahala mo daw, mga dagko naman mo! Tara, Nardo! Tara. Tara, tara! Tara, may pagmutabang ta mag-report og relief goods dito sa barangay Juyaks. Juyaks! Wala tako! Bagyo Gino! Bagyo ako Gino! Bagyo ako! Pero impas just si Prox ato bay, hurot yung ata ato. Gino! Bagyo ako! Juyaks! No! Patay, bagyuhan dyan si Prox, bagyong Tino dyan, hurot yung ata ato. No!